Pa, hihapon ba? Ang hapon. Ano magikan? Gusto ko, boss. Lingkod. Pa, nanto ko ingon siya mo pa ba? Oh, unsa man na? Minyo na ilin pa. Ha? Magminyo na mo? Oh, Unya, nakay kagasto. baligyan na itong yuta sa bukid. Na, mao lagi na ba? Yung nauna maguna ni mong uyab-uyab kaysa mo eskwela. Pastilan. Unya, asa man ka pakasal nga wala man kasi masimba pod. Oh, simbahan. Manimba ng pod mi. Ha, nauna. Musimba ra kag pakasal, magpakasal. Musimba na lagi mi. Humana ni musimba na mi. Unya ba? Sulbulan na ra ba? Kay buntis na si Ilin. Ha? Unsay buntis? Pirti jud kang bata ka ba? Pastilan. Pero ba, nanadyo kay Apo pa. Yes, nanakuya po. Yes, okay. Maayo dong, maayo kay na. Sige, pakasal mo. Baligyan na to tong yuta sa Sure bukid. ka ba? Oh. Salamat kay ba? Support ko si Muha, ano sa? Ya, ato sa si Ilin ba? Oh, sige, ato sa buta. Istorya po niyang ginikanan nga magminyo na mo. Oh, kaya ako, musunod ako si Muha. Oh, sige ba? Ah, sige. Yes, nanakuya po. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pasti magmaya ramdan ni halin sa yuta di ay. Igo pagani pagkasal ato kong anak. Gasto pa decorate. Gown. Pasti lang mo gambay mo. Kaya igo mita sa pagi ani mga kakwarta. Kita tag kwarta, minatang. Ba! Oh. Unsa man ka? Hindi pa na yung nakasal ba? Ha? Pastilan ka pagtarong yung taon diha nga nabaligyan na biya atong yuta. Nya di madayon. Ah, iuli ng halin sa yuta niya. Ibaligyan ng baboy. Usay baligya. Unsa ka? Silid ba? Ha? Ngano man si Ilin? Nilayas, di kuyog siyang X. Uy! Unsa ba ko di? Dili mo na ito ako apa. Iyang gibuntis. Ha? Mao ba? Pastilan, mao na. Kay sukad nga wala na ka napakita sa simbahan bisag unsa na lang binuang imuhang gisudlan. Pastilan, medyo kaliwat ti papanak. Ayun, nagkukusap iba. Dili jud wala gyud. Sa muka, mong papa. Uy, bis na tayong problema. Kasabaan pa ta. Sus, pastilan jud mo nak. Problema gyud ang dala kung dili nato iapil ang Ginoo sa atong mga plano. Kira na no? Problema gyud ang dala kung dili nato iapil ang Ginoo sa atong